Kaya mga ma'am sir, iabot na itong order nga medyas mga ma'am sir kay di man ni masutag sapatos mga ma'am sir atong tiil. So nag-order ta og pinakadako nga medyas mga ma'am sir no. Oh. Oh. Ya wagi sapatos mga sulod ana ang yag ngira. Ana yag kaslol bi ana yung pastor nga ano may medyas nga pinakadako. Oh, mo rin naabot. Atong isulay. O namoy sapatos nga sibo ani para magamit sa kuha kasal karong 18. Padala lang. Tarunga po doy. Sa diha ba ubos? O naha na diha ubos. Okay ra na dere sa utan kani yung isa ron. Hala. Okay kayo. Hmm. Okay kayo. Okay nang kaayo. Awa mon. Okay kayo. Dili hoot. Naikaw. Tara. Ikaw mga naikaw. Ginawa ra siya. Nilak Oh, dere ra ang han. Dere ra mailhan. Sabi siya. Kani. Sulod kani. Duniti ah. Uniti ba? Kapangan ta ka. So, utan nagmedyas mo sir. Are may dako-dako ng tila. Ah, dungog to ba. Ako eh. Sama na to dia. Gali kay mainat-inat ro sir. Isa. Isa po. Isa po. Hindi isa ba? Ay sige kuon ba kay ato suklon ba? Sige man kagtingan. Di ba ko ka so pag-arsa ako imo pang gisakyan. Kag mo laksi. Wala. Linaya lang kinipiti. Wala, okay kayo. Okay kayo nang gimaw ang butoy. Ana ra para kubong na gud. Ah, siya na kanay kaon. Ah, 200 kayo na mga sir. Order na to sa TikTok. 220 kayo ni. Awa mon. Mon. Awa, okay kayo on. Awa mon. Sa. Awa ka mon. Putos kay siya mon. Kanina photos pala. Awa ma. Sulod ay. Dili piling hoot.
Okay man, makalibriyo ko man. Di, ang iyang kuan ba? Pero, lipot. Okay ra eh. Ari, ano pag iputos ang medyas, ang paa. Boros, ang isa ka bulan. Mga nakay.